Kita berapa guys? Kita segitu wow, larga. Sige, larga. Are. Oy, tabla. Tabla. Oy, hay pa. Pen. Naman ko niga kuan hato gahantak atong sityo kanal. Hinay lamang. Aman di sa day kagikang wa ba day kakita to ngayon naghantak. Di ko mutugan ni mo kap. Ikaw pataka po lamang kag panakop gali. Kamati ni siya. Pasensya ay pud lamang kay nasayo pra ko adto. Mutugan ka basta panghatag sa 100. Ay. Naon sa manapin sa una mo ta libre ra mo ta nimo pagtugan ako pag-report nya karon mo pabayad naman kanala. Sa una. Pero karon dili na pataka ra ka lamang panakop. Ari na 100. Oh, 100. Nya, asa mas ladapet? Di ba po ni piki ka? Paya ka mama mo hatak mo nimo peke. Dan halakap kay di ba ka ni piki? Total dako mapukog salig nimo. Kwarta gid kap, kuan kap katong naghantak to sa payag ni Anisita. Sige, salamat kay Pen, salamat Pen. Oy, tabla. Orasyon ni Mayong Sinsilyo Payangon kwarta sa kutrahot don. Orasyon ni Mayong Sinsilyo Payangon kwarta sa kutrahot don. Larga. Oy, patay. Patay daw. Larga, larga. Oy, patay Oy, ko. madira pod. Oy, patay. Daog me. Itos. Gatos kwintas. Ay kamuang nimo tipin nga nang isunod maka. Ay naman mo lang to kunin mo unsaon nimo sila pagdakop. Susirog kaya ang dako Pen og papabilin kag di sa kagikan. Di ka magsisinang mo. Kanara ka. Amo lang taw ko. Apay, pagbuyo ka na. Nanulod ka? Unsay nanulod? Ikaw ra gyud ang dangag kap. Ay kung inagdangag Pen. Paya ka. Kapitan ko. Na. Oh. Mayong. Elmer, Ranje, gaunsa mo dire? Hoy, Ranje, tingog, nagkunsa mo dire? Nagtabi ra man ni kap. Ang tabi, unsa man ang sako? Unsa man eh? Unsa man nimo? Sudlag kahoy kap. Sudlag sako, kahoy, ha? Kanimahong pulbos, unsaon ni nimo? Sudlag kahoy, asa ng kahoy? Dulong po mga hoy kap. Di yun, rason. Nya, ikaw yung, gaunsa mo dire yung? Gaunsa mo? Unsa man na yung, ha? Unsa man ning gabuton? Unsa ni yung? Unsa ni ipakita? Ambe. Oh. Hantakan. Nagdalag hantakan. Unsaon man ninyo ning hantakan, ha? Mayong, unsaon man ninyo? Unsay anayong? Unsa ni? Unsa wag mo tingog? Unsa man nga amang ng mga tao dire? Unsaon ni nimo yung? Kano sa pa man ikalibang ni nimo ning hantakan mayong? Kano sa pa nimo gikadungog ikalibang ne? Taysa no mayong no? Wa bi ako kadungog kang naamang ka. Tingog din ha. Usay gistorya aning bagong amang Elmer? Kuno gamiton yan hantakan ilugod niyang lubot. Usa hantakan ilugod anang lubot mayong? Usa man kanak anang buho anay mo lubot mura kanak agtadtaran? Tingog ko na din ha mayong no? Usay gistorya aning yung kakaubang amang? Katulad ko na yung lubot kapitan. Mo lang giyang gamiton ng hantakan. Ang mao ba je? Unya, ay sa no. Oh.